Sakto na na pang patuganan sa manok ba? Priya. Ang palit. Yes! Wala, hindi ko din nakagawa sa mga manok. Mag-alihan tong daan dito. Koralon, magyapon to. Anong alihan man to? Di ba? Wala pa man tay kural, alihi lang sa. Ayun na to pag dito kay atuan tong ipakural. Mga ada mga tao dito sige gagagi. Maulangan, maumti karaan nga gianan mo na mga gidyo to sila dito. Mao gani kay napalit naman to nato, alihi to dito bisag unsa iali nimo nga din ang maagian. Okay. Hey, nga nung may nistrikto, may daan na, ay, gaanan niya. Kaya bawa ka ng mga tao diri nga pati pagkakig, oh, mo agi jud bisag alihan na nato, pwede mahangyo karon lang. Ayaw pang pada, labi madaguro ka labi nagbubay ang hangyo nimo. Di sad. Mao gani alihi to daghang kahoy to pinutol nga katong mga biyabas. Uya. Lakaw na kaya. Hapit na mo landong. Abas dito. Hapit na mo landong. Sus, daghan ba kay mangagi diha ni hapon na. Di ay, madto na ko ay. Nakali to dito kay atong ipakural pagtag cyclone. Itong babuair, pero mga tulo. Ay. Pare lagi ka tong motor. Naugan ni adto lang unta ni parking dito dapit sa ato kay ay. Ayaw na lang jud pagparking dito. Nga naman, napalit naman ra ba tong yuta dito ang agianan nato. Di na nakasulod tong motor. Oh, okay ra kaayo kay dili sa siguro na pareha tong permerong tag-iya oy. Labaw pa tong permerong tag-iya. Perting pagkangil arag batasan. Misamot gid ay hinuon. Gani. Pero pwede ta kaagi dito kung wala dito ang bana. Agi batasan di pa agian kikuralan man gani. Uy. Pero ato lang soyan lion lang nato dito ba kung wala dito yung bana. Kay mauro may stricto kayo. Ah, sige sige. Kaya mo na ta. Ma'am, lagi ang bana. Mauli na ba kung nakapalit? Mao lagi. Oh, asa mo. Tuyok mo dito, tuyok mo. Kanang sir pa. Pagyalan mi sir kay wa man mi kuhaon mo agi ra man unta mi. Di na lagi na pagian, re kapila man mo istoryahan nga di na ni pagian ning dana, di na ni pagian ning yutaa. Tuyok na mo dito. Ah, gabi na. Tagaan na gani mo daan dito. Kanang Layo right aw of way roy dito. Oh, problema na ninyo. Kuralo ni nako gani dire karon wa pa lang gyud naka lugar. Kay ako aning tamnan rig saging. Adto man rig tagaan mo right of way dito tuyok sa inyong balay oh, magsupak-supak jud mo. Unya na sir ba, perti bugata niya akong dala sir. Oh, Nya di ka saan na nako? makaagi diha. Oh, sa ba din anak ko. Kanang nagdada sa Dili bala. man to ikay tag-iya dire. Oh, kako na may kitag-iya karon. Amta ni. Nahali na din ni. Oh, hali na kayo. Nay katungod ang tag-iya, mo ka mo ay magsupak-supak. Dito Wala mo pa man agi. ni natarong og kural sir Oh, kina nganom day, nganom day, Pwede pa ni maagi Di di na sir. lagi pwede kapila mo gipanganak, ha? Giing na mo nga di pwede. Og di gani, di jud kana katungod na mo matagyas yuta nya kamo musupak magid mo. Unsa man mo? Oh. Kama- Namatay naman yung tag-iya ani no. Oh, namatay na. Namatay kay tungod sa ka-stricto, mao namatay sabto. Wa ta kay sa sunod tang iya mamatay pod. Mao gani. Ingon aron sa manggitugod, ingon aron sa gitong namatay ang tag-iya. Oh, ni sa ting init niya. Ingon aron man to sir, namatay sa nang tag-iya sir. Oh, salabot ako. Sa tong tag-iya pod namatay dire. Ano rasa? Ganong kay bawa man ka. Ngaro rasa. Nakahibaw jud ko nga ingon aron tong orasa kay ingon aron to nako gilungguan og ulo ang tag-iya dire. Gipaligid dito na kong ulo diha, gituok na kog maayo, gituok na kog maayo. Mantay ka na nay kon diha. Oh. Sinunog man to niya. Pagtuok na kog maayo sa iyang ulo. Antod ko ang gilungguan ako, paglunggo nako, giitsa na ko dito, gituok na sa akong liog. Hantod nga nakuyapan na iyang ulo kay wa na ka ginawa. Mautong na dadto ko sa presuhan. Karong adlaw mauroy pagawas unta nako nya kay di man dai ka kapagpaagi. Oh, di oy kay pagpaagi oy kay gilunggo man dayang ulo nimo no. Dili man dayang liog sa ang ulo day lunggoon. Oh, ang ulo mo gilunggo nako nya. Tukon ang liog. Tuok nako ang Ulo. ulo. Ah, oo. Mauto. Di. Kanang sunuga diha kana. Oh, mao na gisugunugan ako diha sa iyang ulo sad. Pagligid-ligid din na nagkadugo man ako na lang yung gisunog. Agi oy, agi. So. Dila mi mo agi kay maikog kay min himo sir. Agi. Ano na lagi sir? Lagi, agi Ya, lagi. okay ra. Oy, problema agi. Bato, largo. Sige sir, salamat sir. Inga lang ko mo agi mo sunod diri ha. Ay, inga lang ako pangan. Oh, sige.